you alarm yourself? He put me this one. Extra blanket. And then he gave me this one, a gun. I'm freezing so much. It's so cold here in Denmark today. Not really, actually. 12, 13. It's just Nana who is also always cold. Hello mga ate! Good morning! What's that, no? Hey. Sabayang, the heat is on! Si uncle na ko no, nangisda siya together with his friends. So, ang akong buhaton is, I'm just here at home. Welcome sa among gubot kayo ng balay. Nabuhi ko gahapon no. Niadto ko dapit sa Naig Lake. And, daghan kog na botilya mga auntie. So, namunit ko dito og daghan ka isang katanan no. Daghan kay botilya no. So, ipakita na ko ang akong koleksyon nga botilya. By the way, ang akong ginayon nga botilya mga auntie, dili siya botilya nga mabuak. Kana siyang botilya nga plastic. Kani siya o kani siya. Ngon ni ba mga 1.5 sa Pilipinas, ana mao na siya akong ginamin nga mabaligya ni mo diri sa Denmark. So, ipakita na ko sa inyo kung unsa kadaghan na akong mga koleksyon mga auntie. Mamilyonaryo ko diri og ano akong buhaton kada adlaw. Mao ni siya ang ako na-collect gahapon no. Dito sa lake. Mao ni siya ako na-collect dito no, kay daghan ng picnic dito kagahapon. So mao na siya ako na-collect then kininda ko mga kuan na siguro ni siya no, mga 200 na siguro ni basta daghan na siya no. Sa grill mao ni akong ginamin ang mga auntie o nga kanang akong patatas nga gitanom nako sa grill no. Mao ning grill ni uncle kana siya. So Russia, nanubo siya no niya, sige mag-ulan oy. Nya no nanggawas, nanggam, nanggimaw siya. Pero feeling nako dili siya successful nga kuan ka nang pagtanom og patatas. Basta mao na siya no. Unya na ako isa diri nga paibog mint na ra siya no nya, wa pa siya namatay gyapon. So very good guys ang tanan. Very good. Kaayo na siya no. Ngano man na siya. O tambok siya actually. Una na siya gamay diri. So dili na siya mamatay no. Kina na siya gamay. Gamay sanga-sanga. So hopefully dili na siya madjugi no. Kay last year nagtanong po kuan niya wala siya survive sa kuan. Anyway, at the moment nang laba ko karon no. Nang laba ko dayon manglimpyo ko. Like I said, manglimpyo ko karong adlaw no. Kay Sunday naman karon. So ugma trabaho na pag balik no. So Monday to Friday di jud ko manglimpyo no kay kapoy kaysa pag uli na balay ng kapoy yung pang ginabuhi oy. I have to send back a package. I do have 2 package kay nagkuan 2 packages. Plural og singular gyud plural abi jud ako ang plural og ang buwak-buwak nga sanina floral dito no. Dili na siya plural yate. Was ko isend din ako siya dito sa kanang red box no niya dalhon tapod mo niya kay aron ba nay poy nahitabo ani nga vlog lisod kay no dagway ra na ko makita perme and manglakaw ta niya sa lake. Hopefully dili ko tapulan no. Pero hopefully ran pero feeling na ko dili ko tapulan mga auntie karong mga adlaw no kay nakatulog jud kog daghan kayo mga 13 hours jud akong tulog karong adlaw no. So mao na to siya mga auntie. So unsa pa man akong buhaton wala na akong buhaton no manguan sa ko mang-arrange ako din hiya ano niya kanang wa pa jud oy. Manglaba po ko karon og mga bedsheet no kay marag 5 years na gini ang bedsheet o ilis-ilis oy marag nanubo na gid mga bitok din. Ang mga bito kaloy kasama na pugong angkol no ka nagbinisaya na pugong ipod siya kasama. Hoy dili siya masuko no dapat kung wala siya kung dili siya appeal sa salida kung wala ang aktor sa salida dili dapat masuko no. Ang problema mo gud tan-aw mo sa akong video no ngano gud mo tan-aw na siya no lagot ko. Masige siya tan-aw niya di kundi siya makasabot no kay ako ang naisala lisod kaayo lain ra pud siya batasan oy. Pero masuko jud sa mga auntie niya. Malingaw ra jud ko mag-vlog no nga magbinisaya ako kay ngano pag humay bitaw katawa rin ko ba kana bitaw makita bitaw mga vlog bitaw nagyaw-yaw bitaw daghan kaayo. Uy, magkatawa ako pag humanong ano jud ka oy feeling jud kana ko. Gwapaha jud kay sa akong self oy. Kana usay ba ambot oy ngano mo mag-vlog. Patakar mo yaw-yaw bahala magsidlit-sidlit lang mga words. Ala, grabing yaw-yaw. Pag human bitaw ninyo. Pag human ni yaw-yaw no nya pag abot sa edit pagid kana murag pa jud ko na wala pa jud ka nakagit over ba murag hype pa jud kay kasi mga gi-vlog bahala grabe mo yaw-yaw no. Hello, pag tan-aw bitan nimo after 5 years oy. Murag nag-wonder jud ka no hello oy ngano man ni nagyaw-yaw misig nganay no. Uy, kada ganan sa akong mga vlog, uy, mag-ingana, siya ko mo, wala na, bro, siya buang, no, ano, ni siya, uy. Nga sa una, kay, syempre, no, niya, dili pa siya kikuato ka ng, dili pa siya kikuato ka ng, marag ka ng lami, kaya akong pamati ka na, mag-atubang ko sa kamera, no, ano ba? So, marag, bitok pa siya kikuato, no, nang awkward pa siya kay sa nga tanan, ano ba ka ng, basta, uy, ginawa ko, marag, paglantawan ako kontro karon no kanang malingaw medya pungkuno kanang mga laag na mo sa unang mga panahon. Mga laag sa una no murag hugoy murag ako mga bulbul gyud nanindog no murag gusto mamalhin sa akong agtang oy promise. Nagluto ko lunch karon mga panahon na. Paibugan ta mo. Kay murag lami na ni siya para sa kuang lunch no. Nawa pa ko na human. Last na lang to na ako nga salang sa akong labunon. Anya human na nalayon ko. Maghuwat na lang ko nga
Muhuman na to siya niya. Hi na dayon ko. Ang vacuum na rin ko after kay makaunsa ko mo. So, nag-live nag-premiere dahil si Daigenero, no? So, nananaw ko sa iyang premiere while nagluto ko. Pero pasikatan, tamos akong gikaon ha. Kalami kay siya eh. Lami siya para sa kuha. So, ako kahibaw no kung anong naingon ani na iyang naong no. Pero, gisagulan ako siya o kanang tinapa o niya. Daghan kayong kamatis no o niya. Kanang kuan. Unsay tawagan no eh, ginamos. Sa muna ihang naong no. Pero, murag, abi na ko ginisang ginamos. Pero, dili di ay oy. Murag ginisang tinapa o niya gisaguwag ginamos. Nagisa ko og talong. Ako siyang gigisa, no? So, karon pa na ako siya nabalano nga. Naapaday ko yung mga shrimp. So, ako siyang gisagol, no? Pero, naapad yun siya ice, oy. I'm already finished washing all the plates. Now, man na pagkuog. Panglaba, I just need to hang the last one. Muna siya akong lemon. Daghan na kayo siya og sang ano. Dako na siya. It's actually growing so fast. And, ipakita po na ako ang akong mga sili. Look at this. I need to transfer this one to a bigger pot. And then, akong sardinas, nitubo na. Panablay na ko, no? Naman ako, and nang-vacuum na ko mga auntie, my gosh, hinlo na kayo mong balay, no? Dili siguro siya sa level sa inyong pagkahinlo, no? Pero, for me, hinlo na ni siya. I'm going to go to the lake. I feel like I need some fresh air. So, let's go. Nanata dali sa kung ano dapit sa lake. So, actually the water is just right there. Na ako dres kalibunan mga antino. How I wish they put a bench in here, because it's just lovely to see all these birds. Like, there's a lot of them, like seriously a lot of them. I don't know if you could actually see it on camera, but it's very beautiful. Pero daghan kayo siya ba? Hindi siya maklaro kaayo. Highway na siya taas, no? So, pasamangin lalag kamera, no? Kanadlok man. Actually, di mo ka makatabok dito sa other side sa lake kung dili ka mo agi di Aris Tunnel, no? So, but I really hate going under. Shut! We're out! Diri among first date ni Uncle, no? Nagdala mi og tea. Anya, murag tungang gabi na to, no? Nangan himi diri nagninom mi og tea ani nga lake. Yeah, look kayo diri, uy. Honest. Daghan kay kuan langgam. Can you see? Di kayo makalaro ang langgam, no? Pero gwapa kayo siya, eh. Nice kayo, oh.
Sayang kay dito no, kay naitawo. Kung anay nagtambay ba nga nang nagsigarilyo og marijuana. So, di ko gusto mo tambay dito uban sa ilahan no, kay basig ma-rep ko. Pwede ko kay siya, oy. Kung sa Pilipinas na itabi po paribuyag. Pwede ko kay siya, promise, Jod. Nagko king kahoy dari no. Nya marag himo siya dulaanan sa mga bata. As I was saying before, mo ni ang first place no nga nag-date mi ni uncle. Joker kayo. Gisundo ko niya sa ako ang gisundo ko niya sa akong gibordingan sa una no. Nya nanganhi mi diri nga lake dili. Nangadto mi sa iyang balay. Nya huno-huno na ko bahala ka. Uy my god, mabuntiulan na jud ko ani no kani uban jud tong gabi Uy, wala siya namuntiul, oy. Ngano siya? Ngano siya? Wala siya namuntiul, no? So, shock kayo ko, no? Wala ka, no? Wala ko kabalo, no? Kung maingong ko kalabutan kayo siya. Or, ngano ka? Word, rapog ka, no? Word, rapog kayo ka, no? So, in short, wala siya namuntiul. Instead, nanguli mi sa iyahang balay, naghimo mi og tea, then nanganhimi dara nga lake itong gabi anya full moon pa jud to, full moon anya wala lang nag-ingkura rami dito no sige mig istorya anya sa una na ato siya ka ng halinganan so pwede ka dito maghaling so mo na siya magibuhat oy nagdala mi dito og kahoy nagbutang niya sa ihang bag no ang mga kahoy anya naghaling mi dito o di ba Bidyo na ako, kaigat ni man ito, kaigat gini mo. Buntiulan juga karong adlaw buang ka. Chill lang siya. Na-exit diri, ato ta. Mo dyan nakalami sa ilahan rin, oy. Kaya mangita dyan sila og way, no, nga ang mga tao ba, nang there's always a place for them to stay, nga relaxing, ano ba. Nice! Wow! Woo! Woo! Dagang damok! Uy, look at this. Nice! So for those of you who wonders, giunsan mo pamunit og lata oy, giunsan mo pamasura dira sa Denmark. So I'm gonna show you one example. And this is really like so common here in Denmark. They'll just leave all these cans everywhere. So you could just come and pick them up. Like this one. Hold sila diri og seminar. Nag-seminar ang mga itik diri nga side. Ni sila marag mao siguro ni mga major stockholders, no? Diri sila nag-meeting. Example that I'm going to show you. Kani siya na mga lata. See, they just leave it here. So, pwede rin na mo siyang punito, no? So, kini siya 8 plus 8, 16. Plus 8, 24. 24 pesos na ni siya. Kaning tulo ka lata, no? So, paghuwat sa uno kay ibutang na ko sa akong mahiwagang bag. Uy, honest pa. Isa ra jud na katiil ilang gitindog. Hala, my God. Isa ra day katiil ang matindog ang itik. Kulpo ra po siya matindog. Uy, isa ra jud na yung tiil, oh. Oh, loko. Apil tong isa. Oh my God. Isa ra jud yung tiil. Unsa mo ni, uy. Exercise mo ba yung duwa? Awa. Cute kayo sila, cute. Sus, uy, imbis ni saad na biya ko nung mamaligya ko butilya. Mamaligi ako sa kong botilya kay daghan na kaayo sila nun. Himo nagbasurahan ang among tiris, oy. Pero naunsa naman hinuon nyo, ibig sabihin mamaligi ako nadugangan naman nuning botilya nako. Okay, ayo, oy. Kana siya football field ang akong ginamin. So daghan kayo usahay diha, daghan kay sila magdula. Daghay mga bata diha magdula. So ang akong buhaton after sa ilang game,
Here I am! Tara! Used to have a light inside paggabi. So, yung matara ang naay kuan suga. Dari ko magduyan usahay. Dari ko magduyan while waiting mahuman ang duwa, no? Kuan di ay naghuwat ra di no makapanglata. So, well gadula pa sila. Diri ko magduyan ko diri no magpasumangil ko diri aba. Pero as soon as mahuman ang dula hala atak. So mo na no makalata ko diri usahay mga tunga sa sako ana. So, anyway, before anything else, before ko makaforget makaforget kaigat gid. Before na ko siya malimtan, no, I think I'm gonna end this vlog here. So thank you so much kung nakaabot mo ani nga part, no. Salamat jud kaninyo, no. Salamat sa pag-agwanta. I'm going home. Kaya nanawag na si uncle nako, no. Hoy, asa na ka, no? Anyway, mga auntie, salamat kay isang natanan. Amping everybody. See you sa sunod na ko nga vlog.